Mga halangdong bisita, dako kaayo nga garbo alang kanako nga makabalik ni ining matahom nga nasud og makatindog sa atubangan sa usa ka halangdong grupo sama kaninyo. Ang Pilipinas kanunay nga nagduol sa akong kasing-kasing ug dako kaayo ang akong pagrespeto sa inyong dedikasyon sa hustisya ug kaluwasan sa katawhan. Sa pagpangandam para karon, nagpaningkamot gayud ko nga makat-on sa pipila kabahin sa inyong matahom nga pinulungan ang Tagalog. Nakat-on ko lang ang igo aron sulayan ang akong mga pangbukas nga pulong sa inyong pinulungan ug naglaom ko nga inyong pasaylon ang bisan unsang sayop. Dako kaayo ang akong pagpasalamat kung inyong ihatag ang inyong feedback kung giunsa nako kini. Kita nagapuyo sa pinakadakong henerasyon nga nabuhi sa kalibutan, nahibalaan ba nimo nga mas daghan pang inobasyon ang nahitabo sa atong panahon kaysa bisan unsang panahon sa kasaysayan? Huna-huna sa miyaging 60 katuig nakalupad kita og tawo sa buwan og nakagama kita og space exploration, nakagama pa kita og internet, microprocessors ug ang pagsugod sa personal computing, mobile communication ug cellular technology, artificial intelligence ug machine learning, cloud computing, quantum computing ug social media platforms. Well, wala ko ginaingon nga tanan maayo nga inobasyon